nga mapasalamat mi og dako nga nagdasig mo namo magtan-aw ninyo nga malipayon mo o kami po malipay po mo nga malipay po mi nga ang mga pioneer sa Malimano kongregasyon magmalipayon niya sa among bahin amot lamang sa uban dako ko ako gusto pangayo ni Jehovah nga makapioneer ko pero napay pero ako papunta pangayo ni Jehovah nga kanang tanan kanang tanan ako kasungat akong mabuhat nga aron isa ni kanilang duha ni Joel nga mag-RP. Mao na nga nalasig ko tungod ninyo mga pioneers, magpasalamat ko og dako nga naa mo may amo kanunay lantawon nga isa po ko nga nalasig nga naa mo mga pioneers.